So kung madakpan, makot on the act, atong i-impound ang equipments nga gigamit, backhoe or dump truck, atong patungan og ganang penalty nga na base ra pod sa provincial ordinance. So kung iyang gitransport ang materials, doon natin ebidensya nga iyang gitransport ang materials, atog yung pabayron sila sa volume nga ilang na-disturb sa kalikupan. Mao nay medyo sakit sa on the part of katong mga kaigsunan nato nga nangyawat pero nangyawat unta pero madak-an masakitan sa bulsa kay tungod sa kadako, tungod kay kung dako ang imong excavation wala kay permit na imong gi transport, imong gibaligya. Imagine kung duna kay dump truck ang imong bayaran mas mahal pa sa presyo sa dump truck.